adunay kadaugan. 95.3 FM. YouTube Premium is ad-free. Sa imong pagkatao, adunay maayong lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanan panahon, kay ang pagsulay, ikaw gusto ko ka na. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios Ginoo ang una. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kung dili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan ng ikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa laman. Ang mapabiling ang pulong mo, di mausap ang saan mo, nga ako dato sa trono mo. Butang may katapusan, dalay ko ng Diyos, mahanaw ang tanan, maayo buta ka na ito tanan, Luzon, Visayas, sa Mindanao, kalibutan, sa itong mga pinalangga ng mga follower sa Shine FM, 95.3, dili sa kabukiran sa Tanay City, ipagay sa City Balo, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, Oriental. Sa ngalan sa labing halanggang na Diyos, o sa tiboker sa kalangitan, sa ngalan usap sa ito ang station manager, Reverend Miguel Candelario from City of Kalugtugan, Barangay Serdenia, sa Malabuyo, o sa ito General Station Manager gikan sa Batang Tihil, sa Nalabiertan, o sa itong mga pinalanggang mga follower of listener sa Shine FM, kakanunay nakasunod din sa itong programa
maayo buntag kanatong tanan ilabi na sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, Mindanao o sa laing mga nasod. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino Iski from Davao City na nagwa sa usab sa itong programa ining mga tanda. Kung sa akong wife nga gikan kayo sa KSA gikan sa Riyadh sa Saudi Arabia may so o kanuna siya iminsay. Good morning, Pastor, o sa tanan nga mga pinalanggang viewers and listeners sa Shine FM. God bless everyone. Salamat sa Ginoo sa matag sa kanato. Although kagabi maigsoon atong gihukap dinhi ang programa gikan kayo sa Cebu City, gikan kayo sa Sitio Kalutugan para guys dinhi sa 101.3 sa Shine FM maigsoon gikan sa atong station manager. Adunay pagahimoon incoming December year 2025. Adunay medical mission nga pagahimoon ining mao nga dapit. Mao nga atong salamatan ang Ginoo tungod kay dunay mga area nga gipapili ang taga-Cavite. Tingali na sila mga kaisunan, mga missionary na sila nga mga alagad sa Ginoo. Mao na ilang papel na gipiyal sa Ginoo sa ilang kinabuhi sa pag-mission, paghatag o kaayuhan o pagkitang mission maison usa ta nga napilian dinhi sa Tanay City dinhi sa giyon sa 95.3 o kauban usab sa mga gamit mga kaisunan sa FM radio maison nga pagadalon sa atong station manager na mao nga panahon. Muna nga by last night sa December or ang sa pizza sila mo ari mga isuon kaya mga kaisunan nato nagyampo sa Ginoo tungod kay wala pa man taga ibalo kung unsa gyud ang final nga ilang nga desisyon o unsa nga pizza sila sa December mo ari mga isuon although mga isuon mo man ang giatol sa Thanksgiving sa Pilipigan sa katapusan nga semana sa December mao nga mga last week tingali sa December may suon muari ang atong mga kaigsunan gikan sa laing mga gikan kayo sa Cavite City kauban sa atong mga station manager may suon si Pastor Gideon nga ining natakna pasalamatan ng Dios labi na sa atong panahon nga kanunay gyud nga nagulan-ulan kanunay usab nga madanlog ang alagian labi na sa itong mga kabataan nga nag-eskwela sa tunghaan mga ginaganan ato sa mga ayudahan ang atong mga kabataan labi na sa gikan kayo sa kinder kay ato na gyud sa grade 2 okay naman may suon kung mag-grade 3 o grade 2 na ganit may suon okay naman mag-apo sa tamay suon ato kini nga haligan niya sa mga pag-apo pagpasalamat ato sa buhay na itong Diyos. Labi kamanan o may gugmaon ka ng Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa imong pagkatiman. Salamat o Diyos sa imong pagkamuma. Salamat o Diyos sa paghatag ka ng mong kagawasan. Salamat o Diyos sa may panlawas. Kaya nung ipasinatik ka na mo, nabisan pa man, nining mga panahon karon mo kami nga iambingan karon na imong pagkamaayo. Labaw sa tanan sa tulong ako. Tulungan mo ka mga anak sa kanugangan sa akong asawa nga nakaroon sa Saudi Arabia o sa tanang mga kaigsunan din sa Balocor sa tanang mga kaigsunan diya sa dakit sa Pilipigan nga pinanguluhan ni Pastora April Mia Capturan o sa iyang mga kaubanan sa mga dapit Lord isa pa man dapit sa kasagagan sa mga Villagantor family mga kaigsunan sa mga dapit sa pamilya ni Pastor Arnolfo Villagantor sa mga Aguilar family o Diyos bisan pa man sa pamilya sa ni Pastor Nonoy Arias sa pamilya ni Pastor Argos ya sa dapit sa bakong amahan bisan pa man sa iyang asawa nga nakaroon sa laing mga nasubsab nagapanarbaho ikaw o Diyos magaproteksyon o nabantay o sa tanang mga kaisunan dapit usap yan sa kangkay sa mga ilang family Brother Mario Enrico man sa tanan nga nagasunod nining mga programa sa kinatimukan nining mga dapit Lord tutok sa mabot sa mga power o frequency nining mga estasyon ikaw magapanalangin sa matag usa nga nining mga takdaa Dios amo na sa patalinghogan ng imong mga pulong kay maghatod ka na mo kadasig maghatod na mo paglaan maghatod ka na mo pundasyon samtang kami
Ano na may kinabuhi, ilinaw sa iyo taman. Salamat o Diyos, isa pa mas ang station manager, nalikan kayo diya sa kalugtugan o Diyos, kaya sa Serbinia, sa Malabuyo Kaman. Ikaw o Diyos, mag-supply sa tanan niya mga Panginoon, nabaw sa tanan sa pag-maintenar sa mga FM Radio Kaman. Salamat o Diyos, isa pa mas ang mga isyon sa Manila, labi na sa kinabuhi, Pastor Elsie Candelario. Ikaw o Diyos, magapanalangin, magtagpo sa iyong Panginoon, nabaw sa tanan sa iyong Panginoon, labi na sa physical na bahay naman. Salamat o Diyos, imo sa giyatagan o kagawasan, imo sa giyatagan o panahon, inis kalibutan naman, sa bisan kung saan kang sitwasyon, na maabot na mo ang mga balatian, apan kami imo gigunitan kanunay, o imo gihatagan kami, o panahon, o tsansa, inis kalibutan naman, aron aming kapadayon, ang tahas o misyon, na imo gisanod ka naman. Salamat na mahal, inatang na ang labaw sa tanan din mga damin. Salamat o Diyos sa mong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa mong pagkamutan ng Diyos. Naway sa mga kanimo amahan. At kami kanunay, kung tinabuhi, naguyong kayo sa imong mga planong desisyon. Doon himaya, nanalabit kanimo ang tanan, pinagisingalan sa mahal, sana sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ibon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo, may soli labi na sa pinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi. Diya sa Bulod, Bindoy, Negros, Oriental. Kumusta ang atong kahintang matagos sa maisyon, ilabi na sa itong mga follower of listener sa FM Radio. Mga nga nakagayong kita mga kaisunan o live, kung kayo naman tayo mga bakasyon, hindi mga bulan, ang konsunod bulan, o niya, isang doon na tayo mga galapon, ato na mag-inig ibahin, para ato yung makuparan mga trabaho mag-ipelo sa Ginoo ka nato. Ilabi na nini mao nga FM Radio nga ang Dios mo'y nag-supply ka nato sikat pa sa pagtukod 2022 2023 na iso Mayo 10 okay pag-open nini sa FM Radio. Una nga until now wala ta masaknis Ginoo, wala ta niya pakulangi bisan pa man sa pag-maintenar na iso sa maong istasyon. Mao nga ang Dios mao gyud nag-provide sa atong panginahanglan. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi sa mga Tratsi family, ilabi na sa mga iyo family diha sa Bulod. Kumusta mo diha sa Bulod area, ilabi na sa inyong matag usa ka pamilya sa maong natin. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta ato ni hatagan og taga-igsoon ning atong programa dinhi sa Kabutagon. Good morning Pastor og sa tanan nga mga follower ni maong programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay nga pag-atiman ka nato watching here in Bendoy. God bless sa tanan. Wow. Ikan kayo sa Bendoy. Nga ang pasalamatan ang Ginoo. Ako mahimnuman mga igsoon kani ato 2023 nagsugod ko og live July. Ikan ko sa Cebu ni atong mga panahon na pagtukod yun sa studio or sa Palimalay or sa area diya sa Sitio Kalugtugan yan ang mga panahon na mga dali kayo ang panahon igsoon. Kanya wala na po kabalik until now niya itong mga panahon na pag-open maisoon nakabalik kong mga kaisuan kauban sa itong General Station Manager pag-apply sa FM Radio pagtukod yun sa mga 101.3 sa Sitio Kalugtugan Barangay Sendenia Malabuyo. Niya kauban sa nato atong General Station Manager diya sa Pasay sa mga Saison family ato po nga nahibalap niya po mga panahon na una nga sa mga panahon na atong nahibala o nahimamat ang atong mga kaila labaw sa tanan sa mga kauban sa trabaho magipiyal sa Ginoo. Nagkalinglain man nga mga title sa simbahan, nagkalinglain man nga mga denominasyon, pero kung ang atong gitunan ang mensahe sa Ginoo, ang Biblia magkahiusa lang yun igsoon. At ano na yung mensahe si Ma'am Jingjing Simron ikan kayo sa Davao. Kumusta mo diha Ma'am Jingjing diha sa Davao. Ano na yung mensahe maayong buntag Pastor, kumusta dalaygon ang Dios sa kinabuhi nimo Pastor o sa tiguog o pamilya. God bless
Pastor. Wow, salamat sa Ginoo. God bless you usab sa inyo ang tanan diha, labi na sa mga Sebron family. Although mga kaisunan, wala pa gyud ko makahimaman din yung tanan sa personally tungod kay atong last nga Marso sa krusada sa Malabuyo. Wala ko ka ato mga panahon na tungod kay doon ako'y i-sit up usab nga mapay pagbalik na ako sa mao nga trabaho sa Negros Oriental State University gikan sa January. Muna nga initanan igsuon ato lang yung paningkamutan o panangtabang sa Dios tungod kay matag ko sa kanato aduna may nagkalaing-laing nga gihan-ay ang Ginoo kanato igsuon. Mao nga even sa ako nga kahimtang karon double time ta nga nagbahig sa oras aron ato sa mga madipinsahan mga kurso igsuon nga uban ang tabang sa Ginoo pinaagi sa ato sa mga pagkonsider igsuon dili lamang sa kahago kundi kinahanglan kita financial dili man kita makalimo kung walay kaabag nga mga financial igsuon. Pero nasayod ko na ang Diyos mag-provide, nasayod ko na ang Diyos magtagpo, even ini maong FM radio until now nag-maintain ang Diyos sa iyang pagkamaayo until now igsuon. Mao nga dili na to ma-measure, dili na to masukod ang pagkamaayo sa Ginoo nga ikaw ug ako iyatang mahikaplagan sa diha nga naapata sa kalibutan na naghimo sa dili mao atubangan sa atong Ginoo. Mao nga dili na to sikan ang panahon nga ikaw ug ako nahikaplagan o nahimo tang Kristohanong atubangan sa Dios. Ang ato karon nga topic maigsoon dili dunay daghan kayong diskusyon kabahin sa price o bili, pero sa kinabuhi niho sa diha nga ang tanan nga nawala kang ingon siya ang tanan nga ng mga bahandi nga nawala nako wala to'y bili. Amen ba? Kung atong ikumparar ang atong kinabuhi, kung imo basahon ang kasaysayan niho, mas grabe ang iyang kahimtang. Tanang kaptangan, tanan niyang ari-arian na wagtang, even dili lamang mga butang nga nawala niyo mismo sa iyang pisikal nga bahin, siya nagsakripisyo pinaagi sa mga hubag igsoon gikan sa lapalapa kadto kayo sa alimpulo. Ang nakasubong palandungon, even ang iyang minahal sa kinabuhi ang kay asawa ning kontradict pa sa tawag sa Dios ang kinabuhi. Doon na ba'y mga sitwasyon sa tao din sa kalibutan nga susama sa kahimtang niyo? Mao nga tanang mga follower of listener sa Sign FM 95.3 ang ato nga programa diri dili ni siya pinundar lamang sa tao kundi nagbase gyud ang mensahe sa Ginoo aron pinaagi niini atong makuhaan og inspirasyon ang mga panghitabo sa mga katawhan nga dunay Dios sa ilang kinabuhi kaniadto. Kung ang mga katawhan kaniadto giatiman sa Dios, kung ang mga katawhan kaniadto nga naa sa Biblia, nahimo siya lang nagmauswagon sa diha nga nagseryoso sila sa pagtuman sa pagkinabuhi, sumala sa mensahe sa Dios. Giuswag sila, nahimo silang inila dili lamang sa ilang pamilya kundi nahimo silang inila sa kinatibuk-an kundi sila ipahiluna sa Dios. Amen ba? Mao nga sa atong kinabuhi isip Kristohanon diha sa pamilya gyud magsugod na mahimo ka nga mahimo panag-ingnan sa imong isikatawo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Ruel mga igsoon, Boser. Although mga kaigsunan, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi doon na sa mensahe. Maayong buntag Pastor
sa free o sa tanan. Amen. Mao nga dalaygon ang Dios sa iya nga paghatag kanatong panahon, ilabi na nining mao nga dapit nga aduna di katuyuan ang Ginoo ngano napunan ang FM radio. Ilabi na sa atong mga kasikbit nga mga sitio o barangay nga kanunay nagsunod nining mao nga programa bisan pa man diha sa Kamandag mga isuon, sa mga Kadusali family, sa mga Mancio family. One time nga nakabisita ko ato yung mga madungog nga kanunay silang nagsunod dinhi sa FM radio, ilabi na sa Kasagangkal, sa mga Arias family, sa mga Villagador family, o sa uban pa mga katawhan diha, mga Maynado family, mga Limbaga family diha sa dapit sa Latawan na area. Mao nga dalay ko ng Dios nga sa kanunay nato nga nagatiman siya kanato igsuon, ilabi na sa Kamhatap, sa mga Tanait family, sa mga Ilhig family diha sa Kagwe igsuon, ilabi na sa Kagwe, sa dapit sa Ilihan, sa mga Kabanag family igsuon, sa tanan nga nagasunod ilabi na diha sa area sa Bayawan City, sa Barangay Maninihon, sunod kayo nining barangay unahan sa 18, 19, kanunay silang naminaw sa mensahe sa Dios. Mao nga doon na may mga sitwasyon igsuon nga dili na to ikapli dire, labi na sa maadlaw nga wala po dire ato mang i-off mga igsuon for para gyud sa safety nga purposes. Tungod kay nining mga panahon na kanunay sa mga gaulan-ulan na pinakaron nagulan-ulan gani igsuon. Kung nakahapong adlaw wala ko sulod ang akong anak, kaya ako sa gipangutana ihatod na ikaw na o niya kagataligsik man niya akong diinan nga niya kuskoy lang ka siya mura magaulan, mura gaulan may so kagaulan yun. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Pastor Gideon Candelario gikan gayon sa 101 sa 101.3 sa sitio Kalugtugan Barangay Serenia sa Shine FM ay sa atong station manager na si Pastor Gideon Candelario. Ano na sa mensahe maisuon? Good morning, good evening, Pastor Live kadiri sa FM 101.3. Dalaygon ang Dios, ilabi na sa tanan nato mga follower ug listener diha sa 101.3 diha sa sitio Kalugtugan Barangay Serenia, Malabuyok, Maigsoon. Sa atong mga kababayan diha, labi na sa ato ang barangay captain, sa mga konsyales diha sa Maunga Serenia, Barangay Serenia diha sa Malabuyok, Maigsoon. Kutob sa maabot sa 101.3 sa FM radio, ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Gideon Candelario, uban siya ang pamilya, uban siya ang asawa, Pastora Russell Dinoyo Candelario, uban silang duha ka mga anak, ug sa tanan nga mga Dinoyo family, mga Candelario family, ug sa uban pang mga kasikpit, mga kasilinganan nga kanunay nagsunod sa mao nga programa diya sa 101.3. So mao nga kining tanan atong ipasalamatan ang Dios nga sa kanunay siyang nag-atiman kanato igsoon. Ilabi na sa kinabuhi usab ni Brother Paps Gilon Benguito Garces ikan gayon sa Lapu-Lapu, Cebu City. Kumusta man mo diha sa Lapu-Lapu, Cebu igsoon? Ang Ginoo magapanalangin, ilabi na sa matagusan nato ka pamilya igsoon nga kanunay gyud ang Dios nag-atiman. Dili nato ikalimtan nga matag adlaw ang Dios naghatag kanato kagawasan, naghatag kanato sa maayong panlawas. Dako ning bahandi, dako kay ning bili o valor sa atong kinabuhi kining maayong panlawas nga dili gyud kabayrag sa lapit. Mao nga sa kinabuhi ni Hope igsoon, ingon siya, ang tanang bahandi nga nawala sa akong kinabuhi wala to'y bili. Aron matubag ang pangutana sa kinabuhi ni Hope igsoon, nganong wala matoy bili ang tanang bahandi. Kung imong basahon ang kasaysayan ni Hope, mas grabe ang iyang kalisod. Doon na ba'y nakasinati na sama ni ini nga puro pareha siya sa kahintang ni Hope. Kaya sa atong kinabuhi din sa kalibutan igsoon,
nagkalain-lain man nga kasinatian. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Angelito Cadiz from Bae City. Kumusta mo diha? Sir Angelito Cadiz, usa sa ato nga kauban diha sa PNP sa Bae City, sa mga Cadiz family. Ako sang basahon ang mensahe ni Brother Pops Dilong Miguito Garces o kira Pastor Dalaygon ang Dios nga kanunay nga nag-atiman o kanunay mensahe ni Pastor Gideon maayong buntag mga igsoon kang Kristo nga mga amigo o amiga. Salamat sa Ginoo, migdagan ang atong monitor mga kaigsunan, paspas ang monitor maigsoon. Nang salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon usab nga nahimo nga instrumento na naabot kining FM radio igsoon. Wala ko anaan ang mga panahon na sila mismo ninghatag og panahon aron matukod ug mapundar ang FM radio niadtong 2023 nagsugod dire Mayo 10 igsoon. Mao nga until now pagkasunod tuig Mayo 10 ikatulo na katuig. Wow, grabe pagkamaayo ang Dios. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, ilabi na sa kinabuhi sa atong amigo nga si Sir Angelito Cadiz uban sa iyang pamilya nagwas-usab karon sa atong programa gikan gayon sa San Jose. Mao nga dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Dili na ko ikalimtan ang mga kasaysayan sa atong kinabuhi kaniadto. Usa sa atong amigo si Sir Angelito Cadiz, gamay pa ang among anak. Yato mga panahon na karon magkalis na by this year. Wow, kapaspas sa oras, kapaspas sa panahon. Mao nga di pahilaw na ta, di paangay ta tungod kay nakita sa Dios ang atong pagkaseryoso atubangan sa atong Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Gideon Candelario, Bro Sir Angelito to Cadiz ini December lang to radio kay wala mi makita ni Pastor Safre. Salamat sa Ginoo. Mao nga mga FM radio sa Radio Transistor igsoon by December lang i-release ni Pastor Gideon kay na mga panahon na tingali maka-ari sila in 1 week tingali maiso tungod kay sa Pilipigan siya usab ang ato ang kadalahon sa paghatod og mensahe aton kayo sa Thanksgiving diha sa Pilipigan until sa overnight fellowship. Dining mao nga napit, mao nga dalaygon ang Dios. Aduna pay mga unong kabulan nato magpaabot pero dali lang gyud kaayo ang oras, dali lang gyud kaayo ang panahon. Imagino nato igsuon sa kinabuhi sa akong amigo si Sir Angelito Cadiz, kami adto nga nag-eskwela pa mi mga year 2007. Year 2007 maigsoon nagtrabaho nako sa maong eskwelahan gikan 2004 sa atong pagtrabaho kuman sa atong pag-eskwela nagtrabaho na ko anang mga maong dapit igsoon mo nga grabe ka dali ang oras hangtod karon nakalain-lain nga mga katawhan nga atong nahalubilo mataas man ang rangko mainila mang taos katilingban or mayano mang taos katilingban ato silang nahibalag tungod kay adunay katuyan ang Dios sa matag usa kanato. Ilabi na sa atong mag-eksura diha sa kasadanggan atong mga kaubanan sa mga trabaho nga gipiyan sa Ginoo. Ilabi na sa mga blasa family, amigo or itagsa ni Sir Angelito Cadiz na akong nahimamat kani ato mga minlabay nga mga katuigan hangtod aduna tay mga kaubanan diha. Ilabi na sa mga alagad sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Arnolfo Villagantol, sa mga Villagantol family, sa mga Arias family, mga igsoon nga nahimo natong kauban sa trabaho nga gipiyan sa Ginoo kanatong tanan. Sa mga FM radio, mga alagad sa Dios, mga pastor, mga pastora na nagpagamit para sa himayas Ginoo. Ano na yung mensahe? Si Pastor Gideon Candelario, well, sa Ginoo na atay medical mission diha kon madayon ang taga Cavite nga mga
Munang ato pasalamatan ang Ginoo nga mitawag ka nako. Wow, salamat sa Ginoo. By incoming December, adunay medical mission. Although magkaisunan, dili na ko ni ikaulaw sa mata ko sa. Doon ako'y nabatyagan sa ako nga lawas karon nga bugon siya. O niya, tungod sa ato nga pagpaningkamot usap sa kabukiran, ni-aksyon siya og dako, igsuon niya sakit siyang ikapon. Mao nga, doon ay katuyuhan ang Dios nga doon ako'y medical mission. Dining mao nga dapit by December. Kay atol masam nagbakasyon na mo mga kaisunan tingali December 18. Wala na may trabaho sa mao nga Negros Oriental State University. Ako pong gigreet ang ato ang magbikon nga University President sa Negros Oriental State University nga mihatag kanato og laing panahon aron pagpadayon sa tahas magipiyal sa Ginoo kanato igsoon isip nga mahimo ta nga panag-ingnan sa mga kabatan-unan dili lamang sa eskwelahan kundi makahatod tag maayong mensahe sa mga kaestudyantehan usa-usab kita nga maningkamot nga mahimo nga panag-ingnan dili lamang sa university kundi sa kinatibuk-an sa palibot nga unta mahimo ta nga maayo nga panag-ingnan sa atong isip katawo. Although mga isundo na may sitwasyon nga sa kinabuhi nato doon na magoy gitawag o kung sa salida pata doon ay gitawag o bida, doon na po'y gitawag kontra bida. Apan atong pasalamatan ang Ginoo kanunay nga mahimo gyud tang bida atubangan sa Dios. Mahimo tang makapaduol kanunay sa iyang presensya. Kay diha sa pagpaduol kanunay sa Ginoo, duol usab ang panalangin sa Ginoo kanimo igsoon. Dunay mensahe si Sir Angelito Cadiz from Bae City. Okay ra Pastor Bro. Gideon, thank you. Kinsa to na ay mga kumpos ato na i-record. Munang salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Gideon asa dapit ang bugol nimo Pastor Adiris Loyo. Deklaro na siya mga igsoon. O niya kahapon pa lamang nako na bati nga sakit na siya ikapon. Tungod kay sa to nga kahimtang karon left and right ang atong nga kakogi dinhi sa kabukiran nananong tag mga saging tingali mga duha ka hektarya nakapit ni natanuman atong sangi bisag asa ta mangayo igsoon naabot ako pal-ew bao nga by December tingali ato nang makita ang mga tanong nga nagkasari-sari diri mga igsoon mga nangka mga avocado labana apara tanan bisol parehar man na bisol aparang bisol ug kasoy amuti kalumpang igsoon dili na sa ingon nga pagpanghinambok mga kaisunan kutob sa ato nga bakante wala tay bakante igsoon everyday kung mahimo do na tay ikatanong kung do na tay area kung atong imagino dinis kabukiran in one man kung magtanong kag saging 20 ka punuan pila ka saging matanong 600 sulod sa usa ka bulan pila ka bulan ang saging usa ka tuig magyangon-yangon na lamang ka wow nagsugod at nag-harvest dinis kabukiran kung doon na kay 2,000 ka saging mamunga nag-20 kabuok dili na mahurot sa inadlaw nimo snack only one saging lang mao nga sa tong kinabuhi igsoon dili na tuta dili ta magsalig nga doon na tay sweldo dili ta magsalig nga doon na tay trabaho magsalig ta sa pagkamaayos Ginoo kay hatagan tag pamaagi hatagan tag usok hatagan tag kagawasan diha sa tawhanong kinaiyak batasan nganong wingon man ta nga diha sa tawhanong kinaiyak batasan kay ang batasan sa tawo usahay tapulanon biya kaayo hello ang batasan sa tawo kung walay Ginoo just relax lang kaayo
Kay mo ingon ang tao ikson, bahala na lang mo ang Ginoo pastor oy. Bitaw, bahala namang Ginoo niya, wa ko tay gitrabaho. Wala tay gibuhat matag adlaw every day. Mo panalangin ka ang Dios sa taong tapulan? No, never. Mao nga, even ang Dios pagkuha na to siyang pagtulunan, pugihan ang Dios. Sulod sa unong kaadlaw, nagtrabaho, naghago, o nalipas siya. O sa diha sa iyang paghago, sa iyang kalipay, ning relax siya, ning pahulay sa ikapitokan. Kuhaan na to ang pagtulunan ang kinabuhi sa Dios. Kuhaan na to pamaagi ang kinabuhi ni Jesus. Kaniadto si Jesus, grabe ang sakripisyo, grabe ang iyang kahago, grabe ang iyang pagpailog sa mga tao. Pero gitubos siya sa Ginoo nga mao ang Dios. Ano na yung mensahe si Pastor Gideon? Naasa ko'y bugon, naas paa, pero ako na ipa-check up, sakit gihapon, ikapon, pero ingon ang doktor, singot daw na misubay sa buhok sa ato panit, dili daw na delikado. Salamat sa Ginoo. Although makaisunan kay even magulan, sington man jud ta makaisunan, labi nagmamas ang tagpuk at igsuon. Una nga nabitaw dire ako ang bukol igsuon. Although dili gyud makita kay naraman sa luyo. Una nga kining tanan ano sa kanaton ado naman kay nakalain-lain kung hanay sa Dios. Dili sab naton na kay kahadlokan igsuon. Ang ato lang kahadlokan kung bubulan tas pagkamaayos Ginoo. Ato nang basahon ang mensahe sa Dios igsuon sa kitang atong oras, alas 5:45 na. Salamat sa Ginoo kanunay natong gi-announce dinhi sa 95.3 ilabi na karong umalabot nga Disyembre, mag-abot-abot ang tanan dire mga kaisunan. Atong iambos Ginoo nga madayon usab ang medical mission dinhi anang mga panahon na o niya ano na tay igo-igo usab nga financial nga ato nga ikaandam para na anang mga panahon na uban ang tabang sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Welcome, welcome ang tanan. Inanay lang yung mga iso, dili lang yung tayo nga kanang magpaspas pa. Magpaabot tas insaktong panahon nga ihatag sa Ginoo. Ako kining basahon ang atong bersikulo dinhi sa Job nga nag-ingon, walay bili ang mga butang na nangawala. Pero kung imo na siyang ipadayon pagbasa, nganong nawala ang mga butang sa imong kinabuhi, ug wa na siya ibili, kay doon na di giandam ang Dios para kanimo. Pila ba kanatong sa kalibutan nga naka-encounter nga doon na kay butang nga nawala, nga mo ingon ta nga magkausi ka pastor oy. Kauban na bagito nako sa ako ang kinabuhi. Pero wala ka kahibalo maigsoon nga doon ako di giandam ang Ginoo nga mas labaw sa mga butang para kanimo, para kanako, para kanatong tanan. Amen ba? Kay dili gusto ang Dios sa mga butang nga ipiyal sa tao nga dunay gitawag, dili siya gitawag durable. Usa ko na durable pastor. Kana bang durable eh? Kung naari pa ta sakyanan kanang mga branded. Dili na to i-mention ang mga brand. Although nakabalo na ta kung unsay mga sakyanan nga mga branded. Dili lamang sa mga motorcycle, kundi sa mga dagkong sakyanan o unsang klase sa mga sakyanan nga gitawag o branded. Hello, branded, that is budunar siya o taas-taas nga panahon pagserbisyo kanimo. Amen ba? Baon na sa atong kinabuhi ang atong pagpangalagad dapat branded ni atong bangat sa Ginoo. Ang atong espirituhanon nga bahin atong basahon igsoon. Mao nga kung basahon nimo ang kasaysayan ni Job, mas grabe. Tingali doon na may puro-pareha o sitwasyon nga sa kinabuhi, sa kasaysayan ni Job. Pero mas grabe si Job.
Ganun man, nawagtang niyang kaptangan. Dato siyo. Before siya nabordoy, dato siyo. Nasa pamilya na itong mga panahon. Pero nawagtang. Nawaha. Kay gitistingan sa yawa. Mingsa ka ang yawa, ngadto sa trono sa Dios. O nakiksulti, ngadto sa Dios. Niingon ang yawa, ngadto sa Dios. Pero ni sultidaan ang Dios sa yawa. Niingon ang Dios, asa makagikan pre? Ego nagyawa. Kasuroy-suroy ko sa kalimutan, kisay ako mabiktima. Nag-istoryahan ay sila. Engon po ang Diyos, kita bakas akong alagad. Engon ang yawa, yes, kita ako, sulaya na ako, nagdipa kabalikaso na na. Pangutan na sa atong kinabuhi karon, so. Kaya ba natong balikason ang Diyos? Sa panahon wala-walang ka na. Kaya ba natong balikason ang Diyos? We can try to ask in our own self. Exoon. Atong sulayan, pag-usisa ang atong kaugalingon. Sa dili pa kumuadto sa unahan, kaya ba natong balikason ang Diyos sa dihang walang-wala ka na? Grabe ang sitwasyon niyo. Pero wala pa na nahitabo, nagsabot ang daan ang Diyos o ang Satanas. Ingon ang Diyos, kahibalo bakas akong alagad. Pero nakahibalo o nasayon na ang Ginoo sa kinabuhi nga na, sa kinabuhi ni Job nga never siya mo give up until today. Mao nga ni ingon ang Diyos ni Satanas, pero naghimanhan na mo si Satanas. Niingon siya nga, besulaya na ako. Pero niingon ang Diyos ni Satanas, ayaw lang ang kinabuhi, kuhaa, kay ako ang kinabuhi, dili imo Satanas. Sa itong kinabuhi karon, mangutan nata, sa panahon sa kalisod, kaya ba nato nga balikason ang Diyos sa panahon zero ang imong kinabuhi? Sa panahon nga gilutos ka sa imong isikataw, sa panahon nga gibutang-butangan ka sa imong isikataw, nga dili sala nimo. Even magtotoo, even kauban sa simbahan, kauban diha sa trabaho para sa Ginoo, kaya ba natong balikason? We can try to ask in our own self. Makapareho bata sa kinabuhi niyo, even ang iyang asawa, ning balikas sa iyang kinabuhi. Di ba, grabe? Mga pagsulay sa itong kinabuhi, pinipsing lang ni. Pinisik lamang ni, aron pag-misyo sa imong pagtuo, pag-alagad, pag-serbisyo, sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Apan hinumdumi, lunlun kalipay, duyo sa pagsulay. Kay ang Diyos nakakita sa imong sitwasyon, nakakita sa level sa imong pag-alagad sa Diyos. Dili siya muhatag sa pagsulay nga dili kaya sa imong kapasidad. Kung sa imong tawhanon, makaingon ka, no, never na ko maalagad sa Diyos. Mutalikon na ko Ginoo, kay dili na ko kaya. Pero nga nung hantod karon nangalagad na. Kay nakaya na to ang mga problema. Ano na yung mensahe si Brother Pops Dilo Mingito Garces? Grabe jud ka kung tinuora ka hasta mga anak nangamatay. Yes! Grabe! Tanan, tibuok. Hasta iyang kaugalingong minahal. Pero bless ko. Kaysa panahon sa kalisod, kauban ang imong pamilya. Ang importante maigsuon sa panahon sa kahimtang sa kalisod. Bless ko, bless tang tanan.
nga bisan sa kahimtang sitwasyon, kauban ang imong asawa, kauban ang imong bana, kauban ang imong mga anak sa trabaho nga gipiyan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dili ta kapareha sa kinabuhi ni. Apan kung ato sa kuha ang panag-inan, dili o dili ka makalimot sa pagkamaayo sa Ginoo. Pila ba ka nato nga nakasinati usama niini? Ikaw ug ako nakasinati og kalisod, nakasinati og bulay sa kinabuhi. Until now, sa imo pagkatao karon, apan gihatagan tag pamaagi sa Dios. Ikaw ug ako try na hibalo niini. Nagkalaing-laing level sa kahilitan sa tao sa kalibutan. Apan ang mensahe sa Ginoo kanunay nagtug-an ka nato. Kanunay nato nagdasig. Kanunay na nahatag ka nato balor ang Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa akong igsuon, Brother Raymond Candelario Oldo. Ang akong magulang nagplano sila usab nga muuli ang katapusan sa Desyembre. Wow! Sa semi-reunion na ni mga igsuon. By December, ang abot-abot ang tanan diri igsuon. Welcome ang tanan. Wala mi nagbasig denominasyon. Wala ta nagbasig karitula. Nagbase ta sa pagkamatindon anon sa tao at ubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Kilisti Pargan Rivas Rivoli, nagwaso sa atong programa. Sa tanan nga mga Rivoling family, sa tanan nga mga Rivas family, good morning, may punta kaning tanan. Ano na si Minsay, good morning Pastor, amin Jud Pastor. Wala rata nakatunga sa kinabuhi niyo. Apan luyo sa iyang nasinatian. Nagpasalamat siyo sa Dios. Lord, thank you sa mga pagsulay among nasinatian tungod tinuod na igsuon. Tanawa na ko sa kinabuhi niyo. Bisan sa mga pagsulay, nakadayig siya sa Ginoo. Bisan sa gitawag og zero siya. Even ang iyang asawa ning kontradik niya. Ming tamay niya. Ming reject sa kinabuhi niya. Og nagmahay sa Dios. Og itudluan pa siyo. Balikasa ang imong Dios ho. Kay wa na kay angay. Wa na kay gamit. Wala na kay nahot ho. Hubo na ka ho. Masakiton pa ka. Mismo imong pamilya. Pamilya niyo, dili atong pamilya. Sa kinahubuhi niyo, grabe kayo ang sakripisyo. Bawas atong kinabuhi. So, kung himasa na yung Biblia, o niya, sa diha sa imo pagbasa, imo giusap doon ang definisyon, ang kahulugan o ang unod. Bili, balo sa imo pagbasa. Dili only one, dili only nga imo rang memorization at aghan ako kay bersikulo gyud pastor ay. Dunay gaminsahe mga kaigsunan o sa kagina sa itong pagpangalagad sa Dios. Doon ay gitawag sa na kung musimba ta, doon nagwitay na usap, doon nagwitay na bago, doon nagwitay na change nga behavior o kinaiya. Lord, batag usa na itong ikso, doon naman tayo gitawag kaugalingong kinaiya. Kaya dili naman yun na madinay sa tao. Pero kung maka-adapt tas kinaiya sa Dios,
maka-adapt tas kinaiyan ni Jesus. Grabe kayo sa ka mapahilog sa man. Ibig sa kinabuhi ni Job. Naluya ba si Job sa panahon nga gibalik ka siya siyang asawa? Wow! Unsa iyang gibutang sa iya kasing-kasing una-una? Ingon siya, wala ko'y usa ka dako. Hubo ko nga gipagawas sa akong inahan. Mubalik ko sa lubnganan nga hubo. Apan, umani atong tanan, kung imbos basahon ang kasaysayan niyo, gitry ko ang panalangin nga gihatag sa Dios. Wala natingon ang Biblia, gitry ko ang panalangin nga gihatag sa tao ngadto sa iyang isikataw. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwede kitang tanan nga sa diha nga ikaw ug ako magserneryoso pagpangalagat at ubangan sa Ginoo. Ako nang basahon ang Job mga kaigsunan, Kapitulo 8, versikulo 7. Ngano bang doon na ba'y mga sitwasyon sa itong kinabuhi? Nga doon na'y mga bahandik, mga butang nga nawa nimo kay doon na di ay kiandam ang Diyos nga mas labaw pa sa mga butang nga nawagtan sa imong mga mata. Kay doon na magoy sitwasyon sa tao nga mauingon na yung pagkausika yun. Hello, musugot ka sa dili, doon na goy minsay sa tao, pagkausika yun pastor ay. Pero wala ka magdahom nga doon na dahil giandam ang panalangin. Diyos, sama sa kinabuhi mo. Amen ba? Atong basahon ang Job, Kapitulo 8, versikulo 7. Atong basahon. Ingon ang mensahe, walay bili ang bahandi nga nawala kanimo. Kinsang kanimo? Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan matagpusa. Kinsa may nakasinatik usama ni ining bersikulo ha. Sa mo kinabuhi, nakasinatik kami. Hello, dilinay ka dinay. Walay bili ang bahandi nga nawala kanimo kung itandi sa gihatag sa Dios kanimo. Kinsa may labaw? Dios or ang tao? Dios. Kay Dios siya nga tag-iya sa imong kinabuhi. Dios siya sa tanang tag-iya sa tanang mga butang nga imong gikinahanglan. Pero natay buhaton. Kaya doon na magoy mensahe nga makahatag ko kaluya sa tao nga bersikulo nga muingon nasayon naman ang daan ang Dios pastor sa imong gikinahanglan, dili na ko mo trabaho. Iriso na to na sa atong una-una. Hello, kay makahatag nagtapulan sa tao, ilusyon, may pailumigas. Hatagan na to bili igsoon. Ang panahon nga gihatag sa Dios kanato mintras buhi pa na. Sa mong kinabuhi igsoon, bliss ko sa atong mga kaigsunan nga mag-edad og 70, mag-edad og 60. Ako makita sa duha na ko ka mga mata. Grabe kay makakuki until now. Ganuman, yatagan sa kusog sa Dios. Kumusta man ang atong kinabuhi? Kanunay rabatang magparelax sa atong panimalay? Nga mo ingon ta sa bersikulo nga nasayod ang Dios pastor, bahala na siya sa akong kinabuhi. Pero never tang mukogi. How much more sa pagkogi para sa Ginoo? Adlaw nga Sabado, adlaw nga Domingo,
kumusta man. Mga igsoon, ang mensahe sa Dios wala naghatod, wala nato nagtug-an nga ang tao magtinapulan. Kundi nagtug-an nato ang mensahe sa Ginoo nga mukugig yun ta igsoon. Kay andam siya nga panalangin kami. Wow! Maong ang atong kabataan, ato silang tudloan. Ato silang tininingon. Mintras buhi patang mga ginikaron. Mga papa o mga mama, dili nato sila tudlo ang tinapulan. Tudloan nato sila insakto. Nga giya, nga pinaagi sa Biblia, dili pinaagi sa karitula. Mao nga sa kinabuhi ni Job o sa kinabuhi ni Apostol Paul, sa kinabuhi ni Apostol Paul niingon siya, gihimo na akong reject ang tanan sa diha nga si Jesus na mao'y naghari sa akong kinabuhi. Kung imong kuhaan o kasaysayan ang kinabuhi ni Job o ang kinabuhi ni Apostol Paul sa diha nga buhi pa sila sa kalibutan, asa lang dagway ta dapit nga area nga ikumparar sa ilaha sa atong pagkinabuhi karon nga buhi pa ta. Sa kinabuhi ni Apostol Paul igsoon, grabe ka bright sa Apostol Paul. Halos tanang nasod iyang naadto. Pero sa diya nga iyang nahikaplagan si Kristo sa iyang kinabuhi, ingon siya, walang bisa sa buhay ko. Ang importante na nako si Kristo. Og nangandoy si Apostol Paul nga makaambit siya bisan gamay porsyon sa pag-antos ni Kristo. Mangutana ta sa atong kinabuhi. Ang atong sakripisyo wala rami sa pag-antos ni Jesus. Aron ikaw ug ako madala sa tiilan sa atong Ginoo. Pila ba ka nato igsuon nga nakaplagan gikan sa yanang sa kasalanan o karon nagkinabuhi na nga dunay Ginoo. Pila ka mga tao, mga igsuon nga mo testimono sila in personal, Pastor, salamat sa Ginoo. Tanan akong hago, tanan akong sakripisyo, nalipay ang akong pamilya sa kabaguhan kausaban. Giuswa sila sa kinabuhi. Apan hinumdumi sa diha nga nauswag na ta, ayaw hikalimti ang napauswag nimo nga mao ang Dios, dili ang karitula. Ingon ang Filipos kapitulo 3 versikulo 7 ngadto sa 9. Giisip ko nga walay pili ang tanan alang kanako sa diha nga naa nako si Kristo. Kinsay kasulti? Si Apostol Paul. Bright si Apostol Paul, pero iyang gipakawalay pili ang iyang paka-bright sa diha nga nagkinabuhi siya nga dunay Kristo. Mga Kristohanon, mangutana ta sa tong kaugalingon karon. Aduna pa batay baka mapahitason? Aduna batay gitawag pagkagarboso sa atong isig nga tawo? Wala ratas. Usa ka porsyento sa kabrahay ni Apostol Paul kanito. Kung doon na matay na human, kung doon na matay na kapot na edukasyon sa kinabuhi, ayaw hikalimti ang pagservisyo. Atong
Ingon ang mensahe. Ito basahon Exxon. Versikulo 7. Ingon ang versikulo 7 Exxon. Atong basahon diri. Apan katong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon karon, giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Wow! Katong tanan. Kinsay kasulti? Si Apostol Paul. Sa diha nga nagkinabuhi siya. Sa kinabuhi nga dunay Kristo, gitalikdan niyang tanan. Ang iyang kinaiya, ang iyang pagkatao, ang iyang pagka-bright sa katilingban. Apan bright siya atubangan sa atong Ginoo. Kung ikaw o ako, bright ta atubangan sa Ginoo, lagi tayo magpakikumbaba sa kapwa-tao. Kahit anong mararating mo, bisag unsa pay atong kalidad karon, giuswag man ta sa negosyo, sa trabaho, panginabuhian, ayaw nag-ipasikarbo sa imong isip katawo. Engon si King, Kuya Kim, weder. O imo na siyang sabdon, ulos alayon ang panahon sa kinabuhi sa tao sa kalibutan. Daghang mga tao, mga bilyonaryo, apan mi kamang sayutak pagbalik. Usa na ni anak nga mao si Haring Nabucodonosor nga iyang gihagit ang Diyos. Kay nagtukos siya nga ang tanan niyang nahugdan, siya na mo'y Diyos sa maong nasod na diin siya na imong hari sa maong natin. Even sa itong kinabuhi kang karon, bisan kung sa panatok kataas o rangko sa kalibutan, maabot ang panahon, mubalik ta kung asa takikan. Apan lista, listang tanan, kay gihinay-hinay tag-uswag sa kamatuoran nga maghatag ka na itong kagawasan nga mao ang mensahe sa Diyos. Ang atong kinabuhi, ang atong pagkatao, kanunay ning kilitbyuhan sa mensahe sa atong Ginoo, dili mensahe sa tao. Kay ang mensahe sa tao igsuon, maunay mo guba sa imong pagkatao. Maunay mo hatag kanimo og kaluya kung wala kitay Ginoo. Pero kung doon na tayo Ginoo, wow, tugad bidat luurin, pasaga sila, ay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Ang importante ikaw o ako nasayon sa pamaagi sa itong Ginoo. Akong basahon pa ba? Ingon diri mga igsoon, sa versikulo 7, matud pa ni Apostol Pablo. Ingon diri sa 7, apan katong tanan nga kaniadto, giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Grabe. Versikulo 8, dugang pa ni anak, giisip ko na, giprove ni Apostol Pablo, giisip ko na ang pulong nga na, sure yun nga iyang gitaligdan. Giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo, mahitungod ni Kristo Jesus nga akong Ginoo, nga labaw pagkaayo kabililhon tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan o giisip ko basura lamang. Grabe kayong determinasyon si Apostol Paul. Ang iyang pagkasikat, ang iyang pagkamaglulutos kaniadto sa mga Kristohano, gitaligdan niya sa diha nga nahikaplagan niya
Si Kristo siyang kinabuhi. Mangutan na tas atong kaugalingon ka. Atong bang nabuhat ang usa ka porsyon sa gibuhat ni Apostol Paul, sa gibuhat ni Job sa iyang kinabuhi. Even gitalikdan siya sa iyang pamilya. O gitunluan pa siya. Halaho, tunluha ang imong Dios. Pila ba ka nato nga nakasinati niini nga tunluan ka bisag alagad ka na sa Ginoo? Pastor, dili na mao. Kay maigo ko. Masakitan ko. Never. Kung naas Biblia, wala diya sa karitula. Amen ba? Kung ang tao layhan nga mag-change ang iyang kinabuhi, dapat maningkamot siya nga makapahimot sa Diyos. Dili makapahimot sa iyang isikataw. Kay ang tao nga imong paningkamutan nga mahimot nimo, mubigay ka, muhatag ka, pero kung di nagani ka kahatag, balo lamang. Pero kung ang Diyos, di good ka, pakyason, sa pabor nga ihatag sa Diyos kanimo. Sa diha nga ikaw o ako, muhatag o pabor atong bangan sa Ginoo. Grabe ang prinsipyo o determination ni Apostol Paul. Gihimo niyang basura ang tanan. Sa diha nga nahikaplagan niya, si Kristo siyang kinabuhi. Kay si Kristo na mao'y naghari o nagdomina sa iyang kasing-kasing una-una. Tanan nga oras, walay usik. Hello. Os muna ko sa pagbasa, ikan kayo sa versikulo 7, ngadto sa 9. Kung ang tao igsoon, maghimasalag yun, unya sa iyang pagbasa, iyang sabton ang gibasa, ug labaw sa tanan sa diha nga ang tao nakasabot, iya sa nang ikinabuhi. Amen ba? Dili po hindi mo igsoon nga ang tao nakasabot, wala niya ikinabuhi. Pila ka mga tao sa kalibutan, wala nagmater igsoon sa taas na tong serbisyo. Nahimong alagad sa Dios, nahimong pastoran, nahimong pastor, nahimong elder. Pila ka tao porsinto sa mga Kristiyano sa kalibutan. Pila lang ka porsinto sa nga nakasabot sa pinudanay sa pamaagi sa Diyos. Mao nga bless ka, bless ko, bless tang tanan nga nakasabot sa pinudanay nga pamaagi sa atong Ginoo. Sama kang Apostol Paul. Ingon diri maison, apan katong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon. Di ba? Doon na tayo mga sitwasyon nga pagkausikan yun. Bililhon. Usikan ka. Bato pa sa itong gipasa ginihasahon. Walay bili ang bahandi sa gitandig sa mga pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo kanimo. Apan katong tanan nga kaniadto giisip ko nga bilihon karon, giisip ko nang walay bili tungod kang Kristo. Versikulo 8. Dugang panini, giisip ko na, giprove yun, giisip ko na. Kisay kasulti sa Apostol Paul. Giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo. Kung ako sa katao din sa kalibutan nahibalo sa pamaagi ni Kristo. Wow! Tungod sa kahibalo ni Kristo, mahitungod kang Kristo Jesus nga akong Ginoo, nga labaw pa kaayong bililhon. Tungod kaniya, tanawa na gud ang explanation ni Apostol Paul. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo.
Mga batanon, pila ka mga batanon nga imo makita sa social media tungod sa gitawag nga gugma, minglayat o nakapsan sa gininawa. Tungod kay gihatagan niya dili ang iyang gugma sa iyang hinigugma. Iyang gipakamatyan ang iyang gugma. Kinsay nagpakamatay sa kaluwasan sa imong pagkadaotan dinis kalibutan? Si Kristo, ug wala na ilahin pa. Apan ayaw pagdahom nga mubalik pa si Kristo nga ipadala sa atong Ginoo pagluwas nimo kung magpabilin tang makasasala sa atong pangan sa atong Ginoo. Wala na ilahin nga explanation sa ulang kasulatan aron mo na o pa pagbalik magdupa si Kristo sa atong kalapasan. Uy, nungdan ikaw o ako, kitang tanan nga nakahibalo sa kamatuoran, mulahan ta kay nakakaplag sa tinud-anay nga pamaagi sa atong Ginoo. Mulahan ka nga ginutos tungod sa pagkinabuhi nga mata. Versikulo 9, ug mahiusa kaniya sa himpit. Dili ta mahiusa nga himpit kung doon na patay ilok-ilok. Doon na patay baho nga atong gitakuan sa atong ilok. Ingon po ta, Mason, ay dagaan kaayo na sa ibon, Pastor. Rekso na. Material man na isoon, mawala rin na kalamansi. Dili na ginahanglag rekso na. Mahal. Mawala na maigsoon o tawas nga pila ka porsyon igsoon kanang ilok o kanang nastiil. Pero ang tinuod natong kinabuhi sa atubangan sa Dios diha sa espirituhan nga kayutang. Dili ni sa katawuan atubangan sa langit tang Amahan nga mao Dios. Tingali makaingon ta. Makatago ra mo sister o ni pastor ni brother, pero ayaw pagdahom na makatago ta sa mga mata sa Ginoo. Ang importante igsoon nga kinabuhi ta nga adunay Ginoo. Ang importante nakasabot sa mensahe sa Dios. Versikulo 9, ato ning ipadayon. O mahiusa kaniya sa himpit. Wala nahiusa si Apostol Paul. Wala nahimpit ang iyang pagserbisyo kung wala niya gitaligdan ang tanan niyang garbo. Garbo makadaot sa tao. Pagkahambog sa tao, pagkahambogiro sa tao, makadaot sa pagkakritohanon at tubangan sa Panginoon. Amen ba? Mao nga ang punong sa Dios kanunay nag-usisa, kanunay nag-cross-examine sa atong pagkataho aron ta mahimong kumplito sama ni Apostol Pablo, dili sama sa karitula kung asan ta nagpasilong karon. Nagkalain-lain man ang karitula, nagkalain-lain man ang denominasyon nga atong gisandigan. Apan hinulungi usalang ta atubangan sa Ginoo. Mahimo lang kitang magkalain kung ang inyong prinsipyo dili prinsipyo sa atong Ginoo, prinsipyo sa tao dinis kalibutan. Unsay giingon igsoon? O maghiusa kaniya sa himpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong. Pinasikat sa pagtuman sa balaod, kundi pagkamatarong nga dadawat ko pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Tanawa ra ko kung ang tao mamatarong sa karitula, mamatarong lang sa simbahan, wala na matarong sa kamaturan,
Malarag ang tao. Ano? Labi na magsuwit-suwit dayon. Moingon dayon nga, lahi lagi sila pastor. Kung imo nang sakto, nagpasabot nga ningkuha kag simpatiya sa uban. Nga karitula. Hala, sige, suhin. Pero dihas Ginoo igsuon ang atong suhiron nga batasan. Batasan ni Jesus. Dili batasan sa simbahan. Kay kung batasan gani sa simbahan igsuon, wa gyud tay angay. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Alejandro Cuevas from Maderita. Salamat sa Ginoo sa mga Cuevas family. Ato kauban niya sa trabaho, magipiyang sa Ginoo kanatong tanan. Sa mga faculty and staff, sa mga estudyante nga umalabot, ayaw ninyo hikalimti ang Diyos. Unahan ninyo paghigugma ang Ginoo. Ayaw unahan paghigugma ang inyong love at first sight. Labi na sa mo first year, mga batanon, kay kusog pa kayo naguna-una, makakita gani o guwapa o guwapo. Huwag mo Guwapo lagi tayo sila. tumitubok agad yung puso. Inong dumiigsuon, unaha paghigugma ang Diyos. Kay siya mo'y muhatag muhanay sa tinud-anay nga para kanino. Monay genuine o branding para sa imong kinabuhi. Walay lain nga genuine sa imong kinabuhi nga maghatag kanimo kadaugan, maulang ang mensahe sa Diyos. Mangutan na ta sa akong kinabuhi. Pwede ba may anak pastor? Bisan dili may pastor. Bisan dili may leader. Bisan wala may simbahan. Pwede ba may mubasag palang kasulatan? Pwede. Pwede. Kay wala ta dindi. Lamang ang among ika-advise isip alagad sa Diyos. Paningkamuti nga ang inyong pagbasa masabta na to ang atong gibasa. O labaw sa tanan sa diha nga nakasabuta atong gipaningkamutan nga magkinabuhi sumala sa atong gibasa. Mga estudyante o gani takasabot sa mga lecture sa mga faculty, magtanga na dito sa room, masigir at kupat ang atong cellphone. Pagkahuman ninyo graduate, sulod sa upat katuig na sakripisyo sa mga ginikanan nga nasupply ninyo, wa'y unod ang atong unod. Pag-apply sa trabaho, hinumdumi, wa mitay makatunan. Mao nga sa atong kinabuhi nga Kristohanon, maning kamuta uban ang tabang sa Dios nga ano na tay makatunan o makutlo nga may pagtulunan, pinaagi gayud sa balaang kasulatan, dili pinaagi sa title sa simbahan. Aron mahimong walay bili, ang tanang kalisod, ang tanang mga butang nga nawala nato, kay doon ay ipuli ang Diyos nga panalangin nga mas labaw pa sa mga panalangin nga imong naangkon kani adto nga nawala sa imong kinabuhi. Ang pangutana, doon na ba kay buhaton? Yes. Buhata ang mahimot ang Ginoo kanang Teresa. Ang atong oras hapit naman ay alas 7. Manamilit ang iyong usalagan sa samang takna, sa samang gayon o mag-anlawa sa bado na naay magsuot. Kapaspas yun sa oras. Mag-ambot ang mga kaisunan. Labing gabhanan o dalahigod ka na Diyos sa way katapusan. Salamat Amahan sa imong pagkamayo. Salamat o Diyos sa imong pagkaputan. Salamat o Diyos na kanunay ka nag-atiman ka na mo. Kanunay ka nag-amuma ka na mo. Kanunay ka nagtipik sa imong pagkamayo. Imo kami gitabunan kanunay sa imong hamili nga dugo. O salamat o Diyos sa imong pagproteksyon. Salamat sa imong pagkamayo na imong ipasinati sa imong mga alagad na. O
O labaw sa tanan mo mga pinangagang mga follower o listener sa Shine FM 95.3. Kung salamat o Diyos sa tanan nga magkatawhan usab diya sa sitio Sardinia, sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Ama. Sa mong station manager, Pastor Gideon Candelario, uban siyang pamilya, Pastora Russell, uban silang duha ka mga anak. Sa tanan nga mga Dinoyo family, sa tanan magkatawhan sa mga dapit, Ama, I declare blessing sa mata ko sa kanila. Sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa naglaing-laing nga imong gipahilo na o gipiyal ka na mo nga trabaho o negosyo, ug tanan namong trabaho nga imong gipiyal ka na mo, Ama, ikaw ang among gipasalamatan ini. Among giila o Dios nga wala kami arang mahimo kuno ikaw sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong paggiya. Salamat o Dios sa kinaadman kay balugitan kanimo, Ama. Ini mga tagna o Dios, walay lain namong gihimo, walay lain namong gibuhat, mao ang pagpasidungog sa imong pagkamayo. Labaw sa tanan sa tibok na panimalay, sa tanan na mo kaigsunan dinhi sa balo, dapit sa Piritigan, dapit sa Kasaganggal, dapit sa Kapi, o sa uban pang mga area nga makadungog nining mga mao nga programa. I declare blessing sa mata ko sa kanilang kamatinudan. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinud-anon o matinud-anon ka ni atong matinud-anon kanimo o hingpit ka ni atong hingpit kanimo, Ama. Dugog himaya nga nalagod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban sa samang tagna sa samang hitayon ug mag-alawa sa bado naman ay maigsoon. Unang malimot ko tayo sa oras. Ang atong oras alas 6:30 na. Unya doon ako yung estudyante nga ihatod karon sa eskwelahan. Dalaygon ang Ginoo. Ini ubos nga alagad, ubos nga alagad sa atong Ginoo. Maginaot nga doon natin makatunan sa mga panahon na atong mapatalingugan ang mensahe sa Dios, dili mensahe sa tao. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, o sa tipo pwersa sa kalamitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend K. Murayan Makasaon, ani usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa social media, sa FM radio sa 95.3, Pastor Safri Candelario, manabilin sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pag-iagit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Ang atong oras karon alas 6:31 na sa sayong kabutagon. God bless everyone. Maayong pagsikay-sikay, maayong pagpangapi, maayong pagmamahaw. Kung atong mga ginikanan sa kabukiran, ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa ilabi na sa pag-atiman sa atong mga kabataan. Ang Ginoo mag-ambing magtipig sa mata ko sa kanato pamilya.